Bitaw, besh. Anda man kumudawat sa inyo. Ano, besh? Kapuyog pa! Tawi, nanong dili man jud ka? Dili gyud ka ha. Sarong dili ka malumay ani akong buhaton. Sulat ako dira tan-aw gyud nato ni ron. Banhaa po ni mo diya kuya oy. Paghilom ragon. Makuya ka rin bunalan di ka, ane! Unsa naman po din na imong hilak-hilakan diha? Yakin ko! Sa ina ni mong hilak ya oy. Mura magignaw tabili. Makuya ka rin puspusan di ka! Ate laki! Sus na unsa naman gati oy. Ngano naghilak-hilak naman po ka? Gibulakan ko! Unsa may nakibulag sa imo ha? Babayi o laki? Naibog ba eh? Babae man ko! Laki yan! Kinsa may dili buwagan na nanaikugan man ka? Otra mo ka na! Ambot ni mo te ay. Manguya bagag testing og babayi. Dili na ako! Ayo, besh. Oh, te, na imong amiga oh. Hoy, besh, nganong nagubang naman po ng naong nimo? Gibulagan na po dito oy. Wa naka-recover. Agoy, ako nalay bahala ng beshin ako ni. May pate, naglagot na ko ani. May pamulakaw sa ko. Lalaki ka, besh! Nganong gibulagan man ka, besh? Gagwapa nimo? Di na na kumatag yung gusto! Unsa day gusto niya, besh? Ang akong pagkababae! Na, kung about anak, besh, diya jud ka pildi. Lain kayo sila! Kung diri pa lang ka sa kuha, besh. Nagsagay ka diyan! Bitaw, besh, itry na guro panguyab og babae. Luhod kayo ba? Di laki ko! Sus, sayang kayang pagkagwapo, nabayot ra. Ano mo istorya, besh? Ay wala oy. Bitaw, besh, anda man kumudawat sa inyo. Luda niya! O jud ka ni bayutan ni Itry ra gud, besh. Sige na good, besh, itry ra gud. Wala ni mo! Sige na good, itry, di ba magpangita ka? Nadili niyo ko! Dili mo ko tatalo ba? Sige na, besh. Kapuyog pa! Tawi, nanong dili man jud ka? Dili lagi tatalo! Luda ni mo, besh! Ay naman ka kay pag nanasa sa ko, ah! Besh, sa tinuod lang, dugay ra ko kagusto sa imo. Ay, kaluan ni mo, ay! Maibog mo kang babae! Kay lalaki mong gud ka, besh ba? Wala ka, uy, basta dili niyo ko! Dili gyud ka ha. Sarong dili ka malumay ani akong buhaton. Sulat ako dira, besh. Tan-aw gyud nato ni ron. Sarong ka. Oh, tara ko sa imong luha, besh. Oh. Ay, salamat, besh! Lagi kayo concern sa ako! Lain lagi ni Pao, besh! Pao lagi ni Bulan! Sus, kauwi jud mo oy. Trapo na na. Dawai lang yung Pao!